Apay kano ka nga malpas mga tumakki dita nagbayag ka mga tumakki na ya ay na. Idda ka dyan kasilyasan hanggang nga rumrumor ditan. Ibagkat ko dagita pungan mo kada ulas mo dagta ka mga maturugan. Balunan da kalangan ti kanon dita nagbayag ka matay nga tumakki na ya makataktakki akong tatay pelagor uray. Kuna mapagbiit ka lang. Kano nga rumor dagta nga tabel nga nagbayag matan kautom gaminan ay na mauma nga talaga. Kakasya nga mang lipi dito yan. Tatay pala lang ang lagto dito. Nagbayad ka nga tumakki dita. Maumaak. Ikan ako na. Ure basit lang. Naimo. Timang ka ni imo. Di pala maltutang. Maltutang ka kung mga maspalan dita. Maltutang ka lang nga maspalan. Ka nga talagang itartarayan ti danom mo. Ay na. Ure mapugsat ti angas mo dita. Nakaimimot nga talaga ni imo. Ang kitang nagirupan na niya. Kaimimot niya. Kitang girupan na niya. Nakaimimot. Nagpuskol matarupa mo siya ti pabasulan ng imot to. Ay haan, dure ang mutan ti ubad ko may kagtoy. Pabasulan na nga imot ko tanang imas asidad kinyay dita. Ay na uray matay amin nga pamilya. Wan, uray matay ni nanay ko, ni tatay ko, patayan nyo aminan. Sakit iti umot to tan, pabasulan da. Agin na umot tayo ti karat mo kaya iyo. Tana maamuan nyo no sino ti umot to. Pabasulan da kid din. Naglalaingan nyo ngay. Hanap ko pa nga kwa. Da kayo siguro dita nga kakaabay dita. Ne, sino nga tinangkuti da ito niluto ko nga. Ay na. Di da pa lang arod inibos. Sino tinangan dito? Hamaan yung mga bagi da ita. Apay taka ninyo. Ay na, inibos yung arod ko man. Sino tinangan? Ta ipadingal-ngal ko amin da kito'y nabati dito. Nangibati kayo pay laang. Salit. Sino tinangan dito? Ipadingal-ngal ko, isal-sal ko tangiwa yung amin. Hanyo mga bagi, amo yung mga bagi, hanyo mga bagi, apita ka ninyo. Maumakin nyayo. Ay, bumahon kayo ng aldawan. Dagita mo kayo, nalunagan. Natangtangkan dagita mo kayo, taktay parbangon, takta nalunlunagdan, aldawan. Kinapudot nga rata ni Apo Init anakot. Nilunag na dagita muka yon, kinabayag yung nga bumangon dita, di ka pala bumangon. Animal ki, di na kita nga ube nga ya. Hoy, agsaw ka mat Ina na banglos to takatay mo, hindi ka pa agsaw mo. Agsaw ka mat isang galat ng kasla-kala, kwatit dita nga kwa. Di pa agsaw na bang banglos ti katay nan, di pa agsaw. Babae. Maysa! Duwa! Hamo nga paabutan kitalo talaga nga pilayag tasakam dita, di ka pala nga kwa. Ay na po, ang kang lang agtaltal na dita nga talaga. Maysa, kunak manan. Duwa! Talaga nga, no umabot na ito titalo ko nagtuman ay na mapilay ko dagi nagduwa nga sakam nga talaga. Di ka pala agsartang dita. Apay dahi tama na dumanawat ti kwarta tammo mo na yang ubingan na ya. Karkarupa ka nga talaga ti kwarta. Aguray tamang biro kaktile marititip patilmon ko kinyam ko naktumat taktay ka pala dumanawat ti kwarta dita Di ka lagsarsardeng taktay ka pala dawat ka nga dawat agmalmalas ti tao ditoy. Damdama tanong mga bakaktay kang ka ti kwarta. Taturitil mo na mami nga barya nga kwa. Mauma kinyam di ka malagsarsardeng na karkarupa ti kwarta ti ay naapo aya. Makapakatawa ka mabati lang nga bana gurguratit ka mo. At isa lang pag gurguraan mo, nakababati nga banag. Ay naapo. Gurgurat titi. Makapakatao mo dati mga tao mo. Sikan ati syakon ta syakti sikan. Ta sikat tinapintasan. Alaing mo. Wow! Sikat ti syakon. Pakialamira.